Ayaw, pre, oh. Tani. Tatlo? Basket, oh. Tatlo? Pwede ka pa kayaw? Pwede boys, pwede sanay, sanay. Sanay boys ha. Agi na kami ka basket kami ya. Isang agi lang iba, to kami ha. Tatlo lalaki, tatlo agi oh. Te, Hello, hello. pila ulo mo ha. Tay pinaulo nyo? Sila? Tay pinaulo nyo? Samon ulo, 15. Pila ulo, 15 sa isa, samon ganyan amon ulo. Hindi, tatlo tanan. Isa, dua, tatlo ka ulo eh. Te, patugayan ka na. Yeah. Paulo niya. Kasi, Guys, Pwede mo tanay ka. Pag-geret ka na din oh. mommy. Ato umusay itlog yaw. Tatay mo yung niya. datay. Oh, tag! Oy, tagi! Ay, gagawin tambok. Ano ko, anong laba na oh? Oh, Dali, bro. Yan, hindi daw. Boses, sis. Ay, ariyo, di ko lang na. Ay, gusto mo itong bangka na oh. Batay ba yun? Gumami di ako. Kuta itlog yan! Takot! Gago na. Baong sa soba. babe. Ay, bantay! Ato ni Bre! Agad! Paano tira ko na kanya? Wala, lulaw! Ano to ni? Kado ni. Ay! Oh, dali. Oy, nangyari! Shoot, ang bigat, yaw. Shoot. Daw ni Jagger! Game. Game. Oh. Oh. Bayad. Pusta nyo din. Bas lang, mabalik kami. Withdraw kami na eh. Hindi na pa ideya. Hindi ba naman niya? Kapoy. Hindi mo nagulaga mo naman tayo. Mara man na ba na mo no? Usok talang ni boss eh. Bayad kami ha. Sa tsura na mo, hindi lagi magbayad daw. Hindi na gini. Hindi mo saligan. Ano gusto niyo? Ano ano? Ano makabuha ha? Titi! Miguel ni, abi mo. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!